Rapolo Laglag Barados Tournament. Ika-upat nga battle karong gabi una. Clash 1 o Clash 2, give it up! Dahil salamat Asol Tuslobuha, dahil salamat Busikong Turbo Hectic, dahil salamat ni Boss Bayon, Ansa Beach to, dahil salamat nyo and good luck sa competition sa outside sa Philippines. And of course, DJ Daiha, give it up! Daiha! So, sa akong wala, gikan Bohol, 038 Beef 038, give it up, Lil Strokes! So, ug sa akong to, give it up, Clash 1! Shout out day, Team Lasig, Rapolo, na Rock-Rock, and Pacquiao day sa akong kontra. Mana sila kwintos, daog si Clash 1, gipili niya nga una si Lil Strokes. Judges, straight na sa oras, 2 minutes. This is Rapolo Laglag Barados Tournament. First round, first round, Lil Strokes. Check. Ako salta sarap. Wala mo siya naspuntan. Game. Check. Bakong salta sa Rapolo. Ang makatungtong diri nga stage, dako kay na akong garbo. Ni biyahe pa kog layo mong make sure nga good nga rep. Kay sayang akong pagbiyahe kung ako mabad trip. Pagkadungo pa na ako magahin na saraprakan, perte na akong kulbaa. Nasulod sa akong utok, yawa ma-mismatch. Pero ang gi-expect sa kadaghanan, ikaw ang mga yo rematch. Kawala ko pakibisag si kinsa kung makontra. Kaprene, immortal, mortal ra ka. Usa ka tuig po ni pakulay og rap battle. Maong pinanitay binuha kay gulong gi-expect na akong gadula. Pagkas ganay binunda kay mga litra makapatulog sa imong luha. Masama na imong kalay, ag tambal kay imong luha. Magantos ka sa kasagit ang W, dili nimo makuha ingani kung makigdula. Intense, murag mandate yung 7 punto nga lilog sa buhol, walay naka-defense. Sa akong offense ka mal Stephen Curry kumutira. Kada buhi nga bula, kada buhi na kong letra 3 puntos ang resulta. Basin mo ingon po ka nga 3 points po ka kay tuloy mong bula. Kaya itong tinuod na bay, masatisfy mo akong lola. Ayaw ka balaka, kaya tagaan ti kag free date karon. Time pa, angay ka mga balaka, kaya tagaan ti kag free death karon. Sukli mo ka balaka ka naka sa Dead Sea karon. Humanaay mo ka balaka kay lamayan ka sa Rapolo karon. Humana nga akong primera nga kampyo. Hulata ang siguda ka mga butos impierno imong kinabuhin is peligro. Ipaubos imong garbo, ipataas imong pagtuog simbahan itom nga Nazareno. Ampo na para sa imong kalampusan, pero pakyas kay kini mo katapusan mo ikyas ang dili ka mapuruhan. Karon man parang daan pero kabulo na ka ug asay mong padulngan. Time, round 1, Clash 1. Yo, rebut to. Ingon daw siya na kuhan daw siya kanang Stephen Curry daw siya binagway. Siya daw Stephen Curry na rapper, sure daw mura ka si Jay Crowder. Nya, gikan daw siya gilayo pa daw kuno siya ginikanan, wa mo koy labot. Nyari bitaw ka patay gyapon kay gabot. Yo, lisod buhat ang concept ng dagwaya mong boss Leo, exempted lang ko sa quiz. Buhulano ka, Cebuano ko, nakadugo na ko si Luni na naipagkapiloso po pues basig nakalimot ka, ako ipa-remind nimo na Cebuano ay kilala bilang halimaw na kumakain pag may guest. Pag kilala pag may guest. Mo nang di kalikayan og tama kay color ug baho ra nimo may similarity sa shit. Dagang mo tatak na linya gikan ako sa nahuna nila na murag patik ni J.R. Smith. Self-proclaim na Jesus ka sa Bohol, pero kanang style na di na magsilbi. How ironic, ikaw feeling Jesus pero tamakan ra ka murag sapatos ni JC. Mo nang ayaw ka gulguol panuway kung maigo ka sa dukol. Buwak ning bagol-bagol na kalamay gikan sa Bohol. Na style mo do binanga, giagiran mo sa paspas. How ironic, you're still kid mo na sa akong bar na pagawas. Na anyway, di ba? Anyway, gikan ka sa Bohol pero naong nimo murag tarsier. Bay, mura ra ko gasyado boxing kay wa ko kakita. Piste ga itom ka mong na itom gyapon ka mong diti ka makita. Diti ka makita mo na akong pag-speed karon dili ni pataka. Likayan no tati ka kung ikaw tong Jordan sa Chicago pero Jordan Clarkson ra ka. How ironic na akong kadaugan ako nang matagamtam number 2 ra lagi ko diri sa liga pero tawag ako Brandon because I always bring the Ingram. Mo nang patay karon ning artist so fuck the meta word beast. Mo nang karon imo ingon tulo ang akong ball. Okay lang at least na ako'y ball pero mutawag sa kuglunso kay sa liga bay naasad ko'y ball. Na mao nang karon represent ka sa LA pero mao na ang patunay gigamitan di ka freestyle na reference sa NBA sa Lakers kay LA ra sa ka mamatay time Time, round 2, Lil Strokes. Check.
Akong color bra di angay kabalakan. Ano ni gawas pa man sa inyo nga di man kamo arang sa pultahan. Round 2 game. Game. Sa imong gipangsulti bay wala ko ni sabdan. Mo nga gahi kasaraplakan kay ikaw ra grade 2 silang tanang grade 1. Dili ko ilado, ikaw wala ko nagkinahanglan og fame sa entablado. Gusto na akong ipakita nimo nga dili ka kadaog ani nga kaso. Guilty ka nga mapili bisang magtawag patag husgado. Imong level og ako dili pareha. Gibuang na to ang crowd, gadula tag pildigana. Ingana ra mo kaya makawala man ni gana. Palihog kong munsito abrihi akong gana. Yo, Clash 1 versus Lee Strokes, it's a fucking joke. Kaya kung magkarera tang dawa siguro nung ako ang mag-una kay dili mo dagan ang motor kung walay stroke. Maong ayon na lang ipadayon ang imong mga plano kay wasak palpak ang paglupad mo ra guba nga eroplano. Taas ka og hangad pero imong kapasidad ubos ra taman. Kay diha ra magkataman maghangad ra kataman. Mura kag purmag inkantong bugoy. Isilutan sa kapalaran mo ng utok galaroy. Di bangga ka sa dugo ni Francisco Daguhoy kaluim kagulingon ikaw ray makaluluoy. Wapo bars. Dili na ta mag-iskot ana kay klaro man wala ko'y kaya. Pero padak Real talk lang. klaro man nga wala ko'y kaya. Pero padak anay ko boss, ugat ra nang imuha. Ugat ra nang imuha. Mga beat sa kulon sa una, tanan gipang koma. Gibalhin. Mga beat sa kulon sa una, tanan gipang koma. Gibalhin kog Davao ka nakapatay nig batrona. Sakto na sa katawa panahon na sinusun ka og balik. Gidawat ko ni nga dula kay kadalon ko og balik. Di ko man ani nga dula. Dili na kamo balik. Sa laglagbara ako na lang mabilin og wala na mamalik. Paminawon arogante, pero this is battle bawal ignorante. Ang matumban ka, wala na ako tuyo apre, pero gagmay sagbot ako na ginuton tawag ako dominante. Yo, dihis go chag ignorante. Grabe ni siya sa mga crowd nagpabilib. Uy, naong nimo murag stayga pero dili sa imong attire kay imong attire taga bukid. Yo, iya daw ko mapahangad. Grabe kabogo, imo ko mapahangad. Mura ka building, imo ko mapahangad pero ikaw mapaduko. Bars bitch. Oh. imong bitch akong gidi sa katre. Imong bitch akong gidi sa katre mao nang laos na imong diskarte na apas ra kay fame. Mura ra ni Chicago 1992 ako'y mag-champion in this game. Waka G, I said forget about the 19 and it's all about 92 bars that I spit. Mao nang si make this gracias sa the game. Oh, usara ka kapeste diri sa kultura mo nang mura ra kag speak yun dito pesticide. Animal na kanibal me diri sa gubat mo nang tabla ra kag suicide. Grabe sa imong mga round, please, ayaw ko gibitin. Kay wakay gamit o wakay gamit, murag usa ka mata ni ay siyang Austin. Mo na imong pagaji, imong gidadire, permin na sa akong supalpal. Akong pagaji, katag kada lugar, murag logo sa Gaisano Capital. Akong tulo ka angulo ra akong gigamit para mo complete on the ground na mugubase mo depensa. Tawag ako Phil Jackson na waba nimo na sense. Ana ko tulo ka angulo ra akong gamito na mugubase imong depensa. Fuck triangle offense. Mo na karon bay dili ka modelo o dili mo ka star kung ikaw mabutang sa bench imong kalamonon bay mamatay ra ka kay imong kalamonon hubas ang ako kalamonon Mariana Trench nya real talk ta di ba ni adtong ka Davao di kasab-an ka ni sak maestro dito kay tungod sa imong kabogo di kang gitabanggan di pangutan-na kayag kasabot ka ba imong natubag opo sak nauwaw ning buwang kay gikasab-an nagduko-duko og headset while listening Samsung na nagpa-asif sa moto na I don't give a fuck mo na ay sus imong kaisog magod imong gida sa Davao wa gitagaan kag sample how ironic imong kaisog dili tibuok kay nay pinakan sa kadlok murag logo sa Apple oh abi na ko nakagets mo anak ko opo Samsung Asus sa Apple di ba trabahante ka Vivo pero ang kablaka set up ra na siya how ironic computerized mo nahuna pero dali ra ka masud sa akong bulsa fuck na mo nang karon ikaw mo nang karon imong gitira ang akong kadilgada sa akong 6 life pero okay ra na wala ko'y labot kung ako ugat ang imo kay kuha imong uting di mura ra buling pistiga mura ra buling office pistiga na usa pa sad
natupad mi ganina. Nang ito akong pananaw katong pakita na ko nimo, pagtupad mo nako ganina tinuod din ni theory ni Charles Darwin ang tao gikan sa unggoy pakita na ko nimo. Piste ka na ikaw kanino katong pagtupad mo nako ganina, wa kagabae. Gadala kag maslas yung mama kay pagpanganak niya. Kapit ka ma-flash kay nahaan kag tae. Fuck you Blackjack. That's right, Lil Strokes. Check. Mao ni katapusan ni mo round sa laglag bawara wa sunod. Imong ipangsulti dili masabtan dili makaon puro bukog walay unod. Ako kadabuhin ako linya siguro nung igo asintado. Murag dula ni Mayweather ug McGregor, ang resulta planado. Ang resulta kada gabiin imong madabgo. Ang resulta imong hip hop mabaldado. Ang resulta dili na clash kundi flesh blood ang magbaha gikan nimo. Sayop ka og gira nga nasudlan. Murag kag sumbag sa hangin gabi iron dili ko makitaan. Real talk, real talk, real talk. Real talk. Yo, walay depensa sa atake nga blind ka kung asa gikan. Walay panama imong aura sa katribo ni Twing, King of the Magician. Wala ko'y plano magpapildi ning dula pero unsam gani resulta dawata. Imong mga dula sa una yawa murag kara ang sunata. Walay kinabuhi kadabuhi naglinya. Na-expect ka daghanan nga masinso ka pero gastador ka og oras mo nang napurdoy ka. Akong panit imong gisita, ikaw ray makaluloy bro. Kaing color sa akong panit pero color sa akong plano nimo. Bisag nga nila ko, wala ko ikahadlukan. Mga MC nga napagaygahi sa ulo pang punggutan. Bisag dili akong boss finest, I'm gonna crush this shit. Simple na ko pero sa dugo na ko mga gahi nga explicit. Maong Cebu, Rapolo, Busleo, daghang salamat sa gihatag nga tsansa. Ug salamat ko di mo bay sa pagpangandam sa disgrasya. Liabsin ko duha ka adlaw paring dula. Mga girls sa Davao akong gididma ka sa hip hop ko na igugma. Kung sa pagkarin ako, no one did stop because I'm fucking unstoppable when it comes to hip-hop. Sa mga daghang salamat sa mga nisuporta. Sa mga wala nisuporta, wala may nagkinahanglan sa yung suporta. Time, last round, last round. Grabe ni negro ha, klaro gyud kay negro kay grabe kay mong bola. Piste ning buwang imong mga chicks, murag ancestor sa imong lula. Fuck you ka Blackjack ka, kapatay na mo ta ka. Yo. Di ba, shout out sa imong uyab ba, murag, ang bilat, grabe ka katol, murag na nagkamang natilas. Tirahan nung tanan ko flat chested ng imong uyab, akong tang tirahan, pero pag tanaw nung sulbot, ay pisted, there was never an us. Giatay ka. Di maguguparihan mo, Bray, bay, na pagkaabno, na pagkapraning-praning. Hansaka nung tato na ko imong uyab, ningon kag ugat, piste ka, kataas, ano yung mura ni Xiaoming? Piste ka. Piste ka na. Ganing ito umabay, mura ko boxing, mura ko gasyado boxing kay alkansi kay ko kay wa ko'y nakita. Piste ka buwang ka kung di nagputi imong silver ug imong hipon di ka makita. Animal kang dakog, itong baka black is beautiful, tall, dark and handsome. Piste ka, never mind. Na taga-buhol ka, proud kay ka, piste ka. Wa sa na proud mo oy, gatuo ka. Na awal na to ni ari ka sa Cebu, mo ni tinuod di ni mo mahimong bogo. Ni ari ka sa Cebu, gikan ka sa Bohol, ni balik ka sa Davao, ni ari ka sa Cebu kay dito sa Bulog Davao wala ni siya bo parehar mo marshal. Este na. Mo nang salamat kayo kay kani kontra na ko grabe di na ako magpanik kaba akong basic pero makasimot ko na magluto ang Rapolo mura mo nang ayaw bupada sa kapaspason na niniya kay kamure giilad mo nang mga horado please tarunga lang paminaw ug boto. Wow. Time, give it up, Lil Strokes, this is special one. Rapolo Laglag Barados Tournament, 4th battle of the night. Lil Strokes versus Clash 1, give it up. Dahil salamat Azul Tuslubuwa, dahil salamat po si Kong Turbo Hectic, dahil salamat po sa Mayon. And of course DJ Daiha. Die hard. So, Lil Strokes versus Clash 1. Judges decision 5-0, give it up, Lil Strokes. Dakong salamat Jan Leo, boss. Salamat din sa kayo. Mao nang saras. Okay ra. Kapag kayo to, Lil Strokes. Let's go!
Pilde si Clash mo, gilis ko niya. Ate Chris. Di basta kanaan ko sa material ni Juan ni Lil Strux. Kaya na mo daog ba, TT Bars Strux? Uy, Pag. Yo, so TKS. Hilas! Yo, namay ito. Abutar. Yo, sa round 1, Clash 1. Round 2, round 3 na ko. Fighteran ko sa material. Ni Let's Rocks kay hindi siya sa iyang color pero iyang ibawi siya mga Let's Rocks. Klaro man. So, yo, ako mabuhat ni pa-judge ko, Let's Rocks. Yo, perpluma props ka na kay Clash 1. Let's Rocks.